ka namang balay ko. Hindi ito mo balhin dito eh. Dali-dali kong kuskus din sa kuko. Napapwede kang mga pintura-pintura sa gila man na. So orang nang kuskus-kuskusan guys nga ang butangan ng cutics. Zaman niyang isuot nga sandal di makitaan kay guys niagi manggug guys wala na ni gisuot ni sandala. Katurang sandalas nga makita ang tiil. So tirno ni sa hang singina guys. Nagmukhang tao na pud ko. Kagahang naong gibutangan pa na gamay nga ako ano para mamukhang tao pug ko. Daghan ko kuha ra ni kuskusan gibutangan na cutics na dali-dali ra ko guys kay kuan kanang pwede ra mapug di ta makaabot og misa dya. Kay alas 8 man kuno ang misa. Dya man ni hang porma sa singina guys ha. So napalit na sa ukay-ukay. So bagay man ni pud og brown no. Brown pud daghang sandalas ba dya. Salamat di kadto sa kuan guys kanang sa mga ukay-ukay kay makasuot ra tag baratohon nga tag 20. Unsa guys kanang ni absent di ay ang papa dari sa kuan. Murag di siguro ko makapaso aho naman ni hatid ning kuan kaning garland. Unsa kay gipa-absent ra dai sa ijahang ni Marisil. Kay si Marisil lagi guys sa ijahang mama lagi namatay unsa. Uli man sa Mindanao unsa man tuwa mo sabot nga ako lagi mo kuan, ako lagi mo at mo paso. So kanina sa inaa guys kanang dugay rin na nang istak-istak dari sa kuan nakitaan man ina kanang okay ra man siguro ni kan di ko kadyo siya mo di ko kadyo siya taas. So na 60. So ara mong pakita na. So tara guys subani ko ninyo guys sa eskwelahan. Ja dali lagi ni hang kuan kay daghang kadyo kog buhat. Kuan guys ni paso kay grabe ka init guys di na maagwanta na bata nga kauban kay magbantay lagi dani na lagi ni uli sa Mindanao. Hi sa Christy. Hi sa hi. Natubog gud mi sa didto nya parang kainit murang gidala naman uli na lang mi guys kay ang dugan sa pamahuman ag kuan. Paso-paso ladto kay dahan pa mga tabi ang mga konsihal mga so mo ni hang tsura guys so excited naman ako mupaso niya. Ni absent di ang papa. Ag papa sa kuan ba ni absent di ay. Ngit-ngit man. Ang dress ba nga kuan suot. Yeah, ano ma? Ha? You going to do? Dapat nga yung panalaman. I've got it. Let's have a competition to collect the most balls. Great idea, Leia. Sa Let's ginahala go. ni hi sa kadali ni Mamers dali. Mama? Hi Mamers. One ball is on the carousel. Mamers eh. Hi Mamers. Hello, Mama Shell. The robot is bounded. Mamasil? Hindi mo gusto There are mamasil. 2 balls on the road. Mas mamasil sa Mindanao. Hi Ma'am B. Hi Ma'am Pitani. Hi sa Put them all Hi in the Ma'am basket. Ging. Mama, Hi. All in the water. bakit?
Hi, Mamit Mia. Melon. Milon ko. Si Melon. Kaway sa ugali guys, kaya nang kainit sa gawas. Kumelon? Kubro lagi ka na. Ala, milon ko yung tanawon. Tiglanta di ka na. Asa man? Kana lang. Sige ka tiglantaw. Milon mo no. Kukumilon mo na. Alay suga. Ano iya ba suga ah? Nga, ang tayo mong lantawon. Yung katakanta ka. Yung charge ni Cole kay... Ano ma-charge? Battery na. Kay... Hubungin na lang si Papa ba? Magpintura. Battery ni. Pagtag-battery gani. So salamat day kadto ni Ma'am Ditani Escobia diha sa Germany sa isang pag-sponsor dali sa kuan pintura. Pero kani guys di man yung kuan pintura na nimo kanan wa tubangan ra kay patabunan ra ni siya sa mga dahon. Dili na amo ang sagbot diha di ay. Dili ra tama ning may balay. Hindi hindi diha ka lang ito. Di ba bas niya maingon sa vlog nga hugaw kayang lugar ba nga? Di man natong lugar. Dito na ilahang balay. Kung nagpakuan mo ko yung screen nga patong itom na lang. Mana shed? Oh, Patong seed mag maabot ta tugma. para agman og episode. Tingnan ni yung tsura guys. Na porma na siya pero napamay nga mga ibabagbag na mo dito sa sud ba para adto mo sa kaag atong kubasa. So bye na sa kubasa sis Maria Paz. Shout out ko diha sa Switzerland di na bahay ni Dante na nabantay kapos Dante dari oh. Daghan pa na mo babag-babagan haraman nang unag pintura kay sayang magpintura mo. Gahin dya. Babagan pa na mo na babagan pa na para ilag saka sa tahang kubasa babaw. Magbitay na silang tanan. Amo na lang sang gilig-on kay ug kuno hay mag unos-unos di na siya matumba. Isa guys kanang kuan kana mag hipos pa ko dani kana ko hipos na. Diya kani wa panahon na among gitabunan na ganiha kay arang kasega kay init, arang kasega. Grabing ka init. Nangalaos diha na panangitang tangan og taklob. Mangali ka na Dante. At kaadyo na porma-porma na siya pero kuwang pa jud kaadyo. Daghan pa kaadyo kuwang. Kanang amo pa man ang maglipak pa kog daghan kaadyo kawayan di ah. Kaya hapon ang lipakon. Oh, grabe. Bisag garang kainit agwanta lang yapon ko diha. Salamat kaadyo nimo Ma'am Ditani. Gulan tapioca guys 24 ka buok. Salamat kay kaadyo sa nag-order dani. So sa ni hatid